Natingala gyud ko ani nga paghitabo karon. Asa man tong giingon sa balaod nga separation of church and state? Dili ba klaro nga ang simbahan dili dapat hilabtan? Kay karon murag diretsyo na ang pagpanghilabot sa mga lugar sa pagsimba. Mga simbahan, prayer mountain, retreat places. Sa tinuod lang ha, wala gyud ko kasabot unsa may koneksyon sa court order ngadto sa mga kaso batok ni Pastor Apollo Kibuloy. Kung ang kaso, alleged trafficking ug uban pa, nganong apil ang mga holy ground sa Kingdom of Jesus Christ? Wala ba mo nahibulong ana? Kani nga mga lugar diri sa Davao, dili lang na ordinaryo nga lugar. Parehas ra na sa Vatican sa mga kaigsuonan natong mga Katoliko o sa Central Compound sa ubang simbahan. Og sa tinuod lang, dili na ni first time nga gipang-check na sila PNP, NBI, DOJ, nakaadto na sila tanan. Libuan ka pulis, 16 ka adlaw gani nag-stage dito mismo sa ilang compound. Pero sa tanan nga gibuhat nila nga pag-utingkay unsa may nakita, wala. Karon naa na pud sila himuong site inspection. Pero dili pa gid klaro kinsa, unsaon ug unsay proseso. Katingad-an dili ba? Og mas kuyaw ani mga higala, dunay mga istorya nga midutaw nga basin naa daw i-plant o plantingan ang ilang compound. Kung tinuod man hilabihang kuyawan ang yun. Dili ko dapig, dili pud ko kontra. Pero isip usa ka ordinaryong Davaoeña, murag naa gyud pangutana nga kinahanglan og katubagan. Unsa gyud ang motibo niining tanan?